Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangalan nga Migs, ingkod ng pangidaron, graduate sa kursong engineering. Itago na lang sab ang akong kumpletong address diri sa Agusan del Norte. Personal o emosyonal gyud ning akong suliran. Ang ako lang nga magandaan ang akong gibati karon tungod ni sa akong inahan. Aron inyong hisabtan, subdon ko sa pagkamatay sa kong papa. Ingon ini ang mga pangitabo. Magda! Magda! Uy! Magda! Ano naman nun? Namin nangita ni Mama. Magda! Ngano kuya? Uy. Ay man si mama ni mo. Tuwan na putos madyungan kuya. Nilakaw mo to siya, human nila og away ni Mama. Dayon, sunod pudok lakaw si Papa sakay sa iyang motor. Ay. Nadisgrasya si papa ni mo sa iyang motor. Sa? Hain man din si Papa nay. Gisuwayan to og daha sa ospital dong, pero ambot kung buhi pa ba to? Sa? Pa! Anak ko pag sigigilak di Migs. Ay, wanis papa ninyo. Uloy mo kung Papa. Patay naman siya. Patay na gani, maunsa pa may atong hilak-hilakan. Mabuhi pagbabas papa ninyo kung magsigi tag hilak-hilak. Ma. Malakaw ko, Migs. Ikaw na'y bahala si mong manghod, ha? Asam ka ma. Pag madyong na po ka. Dili, ay. Magpa-prenatal ko. Unsa? Mabdos ka ma. May lain may manghod. Mali pa yung tatus Papa. Kay ganahan ba si Papa og bata nga babae ma? Oo. May lain kang manghod. Apan dili si papa ninyong amahan ini. Ha? Manasad mo ulis, Mama. Ako nilang gipagkatog nga akong manghod nga nagsige pangayo kaon ako ganina pa. Wala gani ko kiskwela. Asa man day ka, Ma? Basin si Mama na makakaon nami akong ablihan. Aw, ikaw di, Uncle. Apin ako si Mama na. Ikutom na kayo mi sa akong manghod, Uncle. Ug wala ko kay eskwela. Sus, tinuod yun ay nagipasagdan na lamang mama ni mo. Pidaot naman mo mga bataa mo. Lata na, adto ta sa amo. Kaon pa, boy. Kay kutom baya kayo ta. Oh, kaon mo maayo. Kay wa baya nas inyo. Oh. Pasidanan ta mo ha. Ganiya mo sa amo ha. Dili mo mga senyorito dinis amo. Mato di angkol ninyo, mag-working mo dinhi sa amo, Migs. Aron, makapadayon pa mo sa inyong pag-eskwela. Mga trabaho, gid mo ha? Trabaho! Kay wa na to inyong kahimtang kaniadto nga abunda mo. Kay negosyante ang inyong amahan, ug utanon, karon wa na mo'y papa, ug wa na sad mo'y mama. Auntie. Di lalim mga akong nagiang kalisod uban sa akong manghod, human mamatay ang among amahan. As in, grabe ang kausaban. Gikan sa kaon ray among trabaho, ngadto na sa among tanan yung trabaho. Makasab-an pa ko pirmi kay wa ko'y mahumang trabaho.
Apan ako lang yun yung giantos. Kaya gusto ko nga makahuman og eskwela. Hangtod nga pag-college nako, may nakaila kong sponsor nako. Hapit na lang ko mahuman og eskwela o college apan ni kausa, wa gyud mangumustas mama namo. Og nanaday sila tulo ka anak sa bag-o ning kapuyo. Sa kay gayon ana, wa tiyo nga magkasugat mis kong mama. Kunya. Sige, nauna lang kunyo ha. Okay. Nagkanay og trabaho, bay. Sige, bay. Oh, bay. Mama ni mo, nagkugusok bata. Manghuna ni mo sa. Ha? Oo. Tapsag na siya eh. Sige, rin ako. Okay. Hoy, Megs! May batasan, ha? Likayan ko ni mo? Humalang gani ka mo amin ako. Ay, gahi, gyud ay. Di gyud mo amin ay. Pagabaan, kapaunta na kung demonyoha ka. Pagkaanak ka, wa kay batasan. Anak! Anak na ko ni mo. Wasa ko'y inahang sama ni mo eh. Nga manungog anak. Hagbay naman ni mong gikalimtan. Nga karon magpatahod ka. Grabe nga mong dagyan kalisod sa kumanghod. Sakit mo to kay hunaw-naon. Naato ni mama pan murugwa ni mama. Nadindiin nila mi og balhin og puyo sa among mga iyaan ug uyuan. Ug nagtuo ka nga maayo nga mong kahimtang dito. Mga wa ka na mga musta. Pili oy. Kuntahan mis pamilya sa among mga uyuan ug iyaan. Wa mi isipang kadugo. Trabahan di mi. Apil sa among trabaho ang pagtanom og saging. Biginit kayo. Pagkubkubon mi og tamnan og saging. Pagkinahangag kutot sa hawak ang gilamon. Ug nagyan na mo ang tanan tungod kay way ginikanan nga nagpakabala na mo. Nagkaroon, gusto kang ilon ta kang inahan? Tahuron ta ka, isip akong inahan? Kung sa kamanahin mong inahan na mo, ha? Hoy, kamo ba? Paminawa ragod ninyo, oh? Di ba may batasan ang akong kamagwangang anak? Maayo kay manukmat og inahan. Maggabaan gining bataan ako. Sus! Pero lang natin kasultihan sa tanan, Mig. Kay siguro, magkasabot na siguro ka kung sultihan ti ka sa matuod kung nganong nadisgrasya si Papa nimo anang adlaw human sila mag-away si Mama nimo. Di nga naman dayon, Kul. Wa siya iyang kaugalingon si Papa nimo nga nag-drive sa iyang motor. Human niya mahibawi nga may kabit si Mama nimo ug mao lang iyang kapuyo karon. Sa... Grabe nga kumanga nibawaan nga maglisod na gyud ko pasaylos kong mama. Mo ditong 3 ka buwan pa lang human mamatay si Papa, mabdos na si Mama. Ug ang maong binuhatan ni Mama ang nakaingon kung nganong nadisgrasya si Papa. Maglisod gyud og pasaylo. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, human mamatay ang akong Papa tungod sa pagpangabit ni Mama, ipasagdan na lang ni Mama. Unsaon ako sa pagpasaylo si Mama ana? Unsaon nga mawa ang akong gibating pagdumot sa kong mama. Ikaduhang pangutana, grabe ang kalisod nga among nagian sa akong manghod. Dihang wa na'y pagpakabana ang among mama namo. Unsaon ako nga mawa sa akong unahuna ang pag-antos nga among nagian aron mapasaylo ko na siya. Ikatulong pangutana, pila ka tuig nga wa magpakabana si mama namo. Pagsunod na mong kita, maldita gyapon siya. Gingan pa ko nga magkabaan ko. Kaya wa ko batasan, kaya wa lang ko muamin niya. Usaon ako pagdawat o balik ang akong inahan. Ikaupat og katapusan. Engineer na ko karon ug may trabaho na. Ug karon na lang magparamdam ang akong mama. Ang nga kong muhatag sa akong mama bisan og bugat sa kong buot. Ang inyong tambag makapagaan unya sa kong gibati. Palihog tabangi og tambagi ko. Kiningat mong suliran, Migs. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa kini nga kong suliran.
Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga problemang punto medical kay usama nako ka medical doctor, psychological, emotional ug behavioral kay usama nako ka psychiatrist, mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama nako ka drug addiction specialist. Kasi pamagi, daghang pamagi, unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Lingdakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, we plan big things for tomorrow in spite of zero knowledge of the future. Mo ko na gitawag og confidence. Kamot yun ko, pero wag ito kalibutan sa may tabo ugma. So confident tanana nga, tayo positive nga may tabo na to, ugma kon. Alright? So ang atong magtatampo ng lawa si Migs, 25 years old. Lalaki ni si Migs, taga Agusan del Norte. Punto personal, emosyonal ning problema ni Migs. Sumasa na bati na to sa drama, usan ni siya ka mahug na to battered child, no? Kung nakagraduate din si Migs og engineering course, no? Congratulations, no? Taga Agusan del Norte. Mga taga Mindanao, no? Musta naman mga taga Mindanao? Kabatong mga taga Mindanao, kanay mga kaila ni Aida Abulgar Calamba, doktora, si Jasmine Legaspi, Belma Navarro, Maria Manggubat, Alma Masiba, diya sa Esperanza Kinagitan, Misamis Oriental. Si Inocencio Rubin, no? Among dapita diya sa Agusan del Norte. Si Butyok Ali Alihoy, Bayugan Agusan del Sur, Bayugan Agusan del Sur masaning kang Butyok, og mga taga Southern Leyte, kumusta maadtong adlaw nitong tanan dia? Southern Leyte kasi maasin ngadto sa Canao Island, mga taga Region 8 in general, no? O kay nakulot adlaw, no? Okay, going back to our sender, si Mig. Masa nabati ito sa drama ang signal ng Mig, no? Niyang papa namatay na kunoy kay third party ang iyong mama. Yung mama. Ito nabati ko sa drama. Kay yung kabuan pa, human namatay niyang papa, buntis na niyang mama. I-abandon sila sa iyang mama, mama sa ituon, biyaan, ang sipatuloy sa gibuhat siya mama, gagot, nagdimot din siya sa iyang mama. Okay, so, normal na nang maglagot ka, Mig, gagot man ta, pero at the end of the day, minurga ko ng mama, no? Pamili, nakunod ka sa itong amigo, pero ilibigit ka pamili sa itong parinti, pasalamat na mo ka nga kung mag-abandonar mo sa inyong mama, ang kamo po din ikaw, kumang yung college ng kurso. Normal ka nang masuko ka, pero ang pagkahungaw sa akong masuko, may sahay, ay mo ng normal. So, kung saan man nga, hukay-hukay ang ating mga kasuko, ang dumot, ilagot, sa katao, wala mo, relax ang atong lawas. Pag nabuka na maayo na silbasol, imong i-share ang imong problema nga sa somebody na ayong minaw, na dili po kiniktado dahil sa nitabo. Sino effective ka ini? Kaya mga pasyente sa inyo, hindi na ko makontrol akong kasuko, no? Gusto na ko makatay ang tao, kung nagigis ng kasuko, ito nga, kantanan masuko, ay dili masuko nga ito, including Dr. Rene Obra, masuko, pero ako kay matabang o you take a full shower. Patungod na ka sa shower. Relax ka. Ma-relax ka. Kanya, natay gitawag ko, distressment. Ako sa una, tennis player man ko. Ako'y kasukaan na tao, magtukos tinisan, kasugak ng mga kumbula. Gabihan Dr. Obra o bulay, kusog kayo. Saya, nag-10 out, kusog. Kanong kusog magagbula, Dok? Ikaw na ako'y taong kasukan. Akong i-imagine ang bulas tennis na may naong sa tao, may hapakon o kusog sa racket. That is what we call displacement. Instead na nukmag kong tao, ay bulay, kahungaw ang akong kasuko. Kaya kinalaan mo involved ka ng physical activities na makadingaw sa mga una-una. Dili ka makabupokus tayo sa butang
nakapasuko nimo. Daba. Paghihap lang dag 1 to 10. Paghihap 1 to 10 para makuan ka. May stage nga kining sounds ng music pagka pahupay ni simong kasuko. Mig, hinaw lang ka dag music, marilib ka. Music ka, una-una nga pagdudas mama oy, abandonar man. Grabe kuno ang kalisod nga nasugatan ni Mig. Kung iyang kauba iyang suon kay abandonar lagi siya mama. Grabe ang ilang paggantos, napasaylo pa buko niya. Saylo lang gud. Gina, nasuod ba po si mong mama sa sitwasyon nga nalagi pa siya lain po nga agatiman nga love po siyang kinabihi Diyos ninyo. Dagan kayo mga katuigan, madunar sila ni Mig, kay suon sa mama. Nga, pagka kita nila, magdita lang nung gihapon ko dami mong mama. Gabaan ko nung tasya, kaya man siya mo bless. So, saan mo to get back na, wala siya mo bless kay support kaya siya mama. So, how to get back, no? Ayun na lang pag guna-una how to get back, no? Basta kay ang mga butang na nahitabuan ng kalibutan na nairason nga nung nahitabo na siya. Nairason nga nung banduna si mong mama, malditahon mo din mong mama, ganun kinaiya. Panalitan, wadaan na mo og pag-justito si mong mama, pero daghang mga tao sa kalibutan, billion to people in on earth, usar na ba itong mama? May mga negative thoughts about lang din. Pumagi nila sa relaxation technique, katong anger, how to manage your anger na kung pangisitan. You walk around, you exercise, you relax your muscles, you take a shower, na in the worst scenario, kung mga pasyente na inalagay, nakita inyo ng mga tranquilizer. Kalau sa Ginoo, kung magdambadunar si Mig ayang mama, doon, makahuman din siyang kurso na sa trabaho, o karoon na ko nung nagparamdam yung mama, gano'n sa trabaho na nag-sildo. Ang ayan ba ko nung nang tabangan ng iyang mama, nagbugat siya ang buot, pinaglagot lagi siya sa iyang mama. Okay naman ang tabangan ni mo, Mig, si mong mama, para magkonsensya po siya, nabi sa dambadunar mo niya, una-una lang yung po kaniya. Akong pasabot na to sa mga parents na nag-expect na ang mga bata later on, nanay pa na baho, nga buhion sila balik, no, daily na mo. Obligasyon sa mama o papa, pagpaedukar, padako sa mga anak. So, dili obligasyon sa mga anak, ang pagbuhi silang inahan o gumahan. Pwede na matabang, voluntary, pero dili gingog pirsahan. Balik ko na ko. Obligasyon sa mga ginikanan, pagbuhi silang anak, paedukar, mahimo lang. So, dili obligasyon sa anak, pagbuhi silang inahan, gumahan. Pero kita, lagi kay conservative type ng litang mga Pilipino, siyempre, naroon po kayo marang-arang pong bulsa, pitaka, o ganda-ganda pong soon, ma-share ng dinata. Alright, so nakasabot kami sa kamistika ninyo dahil sa Agusan del Norte. Nato sa 2 million na ninaw sa programa karoon kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. And follow me sa akong Facebook. Mura sa kong ito ni Natanda. Follow me sa akong Facebook, Dr. Rene Obra. Remember to you to know more about Dr. Rene Obra. So, Pamela Wasser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatakaranan. Daghang salamat o maayo.